Maayong adlaw sa atong tanan igsoon, no? So, mag-share ta sa word ni God. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagaingon maigsoon nga preach the gospel season or out of season. Kay dili naman ni mabalik mga igsoon, no? Kini nga adlaw, kini nga takna, kini nga oras, dili na siya mabalik. So, we need to preach the word of God, no? Mamati man sila o dili. Nagaingon ng pulong sa Ginoo. So, magampo sa ta. Father God, salamat Ginoo sa pulong, sa mensahe karon Ginoo. Salamat kay Father God, gamit akong Lord God sa pag-share sa pulong. Nga ang tanan nga mugula sa akong babalik spirit and life, walang dagdag bawas Ginoo, kontrola ang akong ipamaba palang Espiritu Santo. Kay kung wala ka Lord, wala jud ako karang mahimo. In Jesus' mighty name, Amen. So, gamay lang ito nga i-share mga igsuon, no? Dihat na ito mabasa sa 1 John chapter 4:9, iyon ang pulong sa Ginoo. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. So, igsuon, no? Kay balo ba ka kung giun sa pag-express sa gugma, no, sa amahan nga ni kanato, gipadala niya ang iyahang nga only begotten son nga mao si Ginoong Hesukristo Jesus, no, aron pag huga sa atong mga sala, pagtangtang sa atong mga kalapasan. So grabe nga sacrifice ni Father God, no, sa iyang anak. Wala niya kuan bitaw kana bitaw wala niya hikaw sa atoa ang iyahang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo para nga maluwas ta, no? Inana ang gugma sa amahan, inana ang gugma sa atong Dios, no? Hallelujah. So si Jesus pod wala pud niya hikaw, no, ang iyang kaugalingon bitaw nga pag wala pa siya ni balibad, no, wala gid siya ni kuan, kahibalo na siya kung unsa ka sakit, kung unsa ang iyang i-sacrifice, no, dinhi sa kalibutan. So ingon sa Romans chapter 3:25, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya, no? Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. So grabe ang Ginoong mga igsoon, no? So pinaagi sa iyang dugo gipasaylo ta, gibuhis buhay pa niya taba, no, ganun bitang buhis buhay gid ba? Hallelujah, no? Lahat pag yun mga igsoon kay dili pag yun basta-basta lang nga kamatayon kun dili, no, sakit kay sa nga tanan. O pila pa ka hours nga pagbunal, no, pagsagpa o tanan nga mga klase nga mga paghampak, no, nga nasinatian ni Ginoong Hesukristo Jesus. Mabitaw na nga while nga mag-share bitaw ta sa pulong sa Ginoo ato ding manumduman bitaw ang kamaayo sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo Jesus, no, manang matagaan taw kana bitong kadaasig ba sa pagsangyaw tungod kay ang atong Ginoo mga igsuon, no, grabe ang iyahang gihimo dinhi sa kalibutan para nga maluwas ta. So kini nga pulong nga mga igsuon, no, ato ning i-share sa mga katawhan, no, aron nga ang tanan makahibalo mga igsuon nga there is Jesus nga nagpakamatay tungod og alang sa atong mga kalapasan. Bisag unsa imong sala di igsuon, no, bisag unsa ka pakadautan, papaso na ni Ginoong Hesukristo Jesus kay nganuman na nagbuhat siya langit og impyerno. Gusto sa Dios mga igsuon nga kita padulong ta dito sa langit. Gusto sa Dios mga igsuon nga dili ta magantos, no, dili ta malaglag. So muna mga igsuon nga iyahang nag-effort ang Ginoo. Hallelujah. Ingon siya din ni John 3:16, no, tungod sa iyang paghigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Muna maigsoon nga once nga
Mutuo ka kang Ginoong Hesukristo kay dili ang uban mga igsoon dili sila gatuo kang Jesus. Ang uban nga mo direct sila sa amahan, no, ang uban daghan ilang i-direct, no, di direct pa sila dito sa kang Mary, or direct pa sila dito sa mga sanang mga santos, no, muna mga igsoon nga si Jesus lang ang nagpakamatay. Hallelujah. Nga ingon ang pulong sa Ginoo, ang motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So kung dili ka motuo kang Ginoong Hesukristo Jesus, no, dili mapasaylo ang imong sala. Kung dili ka motuo sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo Jesus, nagpabilin gihapon ng salaa nganha kanimo tanang mga tunglo no naa gihapon. Kung imong dawaton si Ginoong Hesukristo Jesus, no, iyang papas. Dinha na dahil mga igsoon nga ingon din siya diya sa John 1:12 nga apan kadtong midawat ug misalig kaniya gitagaan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios, no. Mga igsoon kining sala ang mga igsoon no dili na nimo nga basta-basta nga ikaw lang ang makawagtang niini, kun dili mga igsoon nagkinahanglan tag Dios tungod kay kini nga sala mga igsoon na panunod nato sa atong katigulangan, no? Kang Adan ug kang Iba pa sa unang panahon na mo nang gitawag kinig high treason tungod kay sala kini mga igsoon nga pinaka-highest nga sala, no, kining pagtraidor nila sa Ginoo. No muna nga ang mga bunga sa sala muning pagpangawat, no, mga murderer dinhi sa kalibutan mga igsoon, no, kana sila mga bunga lang na sa mga sala nga gibuhat, no, nga nakomit sa ato nga katigulangan. So dili na ma-erase diya sa imuhang nga pamilya, dili na mawala mga igsoon without Christ. Munang we need Jesus Christ. Munang gipadala ni Ginoong Hesukristo ang balang Espiritu Santo pagkahuman niya no bayaw dito sa langit, no, gipadala din niya si Holy Spirit aron nga mo'y magtudlo kanato, mo'y maggiya kanato ug mo'y mag-explain kanato kung unsa ang hinungdan nga nung nagpakamatay si Ginoong Hesukristo Jesus. Muna nakahibalot na mga igsoon, no, kini mga apostoles mga igsoon, no, sila mga gigiyahan na siya sa balang Espiritu Santo. Muna mga igsoon nga nasabtan nato kung unsa ang kahulugan, no, sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo Jesus. Muna nga kung di ta kasabot, no, dili pud na di ta ka kung dili makasabot ang tao mga igsoon, dili sila makadawat og benepisyo, no, dili sila sa kinibitang salvation isla makadawat. So muna igsoon kinahanglan gyud ta mag-study sa pulong sa tong buhi nga Dios. Ingon pa ang pulong sa Ginoo diya sa John 4:15, ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. So kini muna mga igsoon nga kung unsa pa na imong relihiyon dinha, no, kung unsa na imong denomination dinha, kung wala gani Jesus, no, dagan, no, flee run, tungod kay nga naman mga igsoon ayaw sayangi ang imong kinabuhi, no, ayaw sayangi nga mag-waste ka sa imong time mga igsoon, no, isa ra ang atong kinabuhi, dili na once nga ang tao mga igsoon mamatay na niini kalibutan, no, hukman siya sa Dios, wala na chance ba nga maghinulsol, wala na chance nga magdawat pa ka dito sa impyerno kang Ginoong Hesukristo Jesus, no, wala na chance nga mga lagad ka, wala na dito mga igsoon, no, puro na dito kakalapait, puro na dito kagot sa imong ngipon. So dinhi mga igsoon naa pa share sa pulong sa Ginoo. Okay, so nganong daghan ga share sa pulong sa Ginoo kay balo baka sa mga panahon sa mga Israelita mga igsoon nga nag-ingon ang amahan ba nga isugid ninyo sa inyong mga anak ang mga paghitabo, no, sa katong pagdala sa Ehipto aron makadumdum sila, no, aron dili nila malimtan ang kamaayo, no, sa gibuhat sa Ginoo. Sama gihapon karon mga igsoon nga dili gusto sa Dios nga malimtan nimo ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, no, tungod kay mo kani ang pinaka-importante mga igsoon, ang main goal niini aron kitang tanan maluwas, no. Muna may igsoon nga dili gusto sa Dios nga masayang lang iyang kuan diri, muna nga billion souls mga igsoon, no, ang gusto sa Ginoo nga daghan gyud ang maluwas, no, isa na ta karon nga nagaluwas kita nga naluwas mga igsoon
mo share po ta sa pulong sa Ginoo para nga makahibalo ang tanan ng mga katawhan, mga igsuon no, aron nga matangtangan sila sa ilang mga sala, sa ilang mga kalapasan. Muna may igsuon no, ingon diya sa last verse sa John 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon, magpabilin hinuon kani ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. So we need Jesus Christ. Kung wala kay Kristo, kung ang imong gi sunod din na karon mga igsuon nga kanabitang sikta nga dili gatuo kang Ginoong Hesukristo Jesus na pahawa na din na tungod kay nganuman ang kapungot sa Dios magpabilin nga na kanimo, no, dina ihansak diya kanimo manang pagtan-aw sa amahan sa imuha. Kung wala kay Kristo, sala, no, ang sala ni Adan ug ni Eva naa pa sa imuha. Muna maigsoon nga once nga ang tao dawato niya si Ginoong Hesukristo, papaso niya tanang mga tunglo, mga sala, mga igsoon no, katong didto sa cross didto na nahuman na tanan. Ang atong angay buhaton ato lang tuuhan no nga si Ginoong Hesukristo nagpakamatay tungod ug alang sa atong mga kalapasan. Pagtuo ra gyud mga igsuon no, wala man ta nakakita dito kang Ginoong Hesukristo, di ba? Dito nga nagpalansang siya sa cross, pero nga ang pulong sa Ginoo, bulahan kadtong wala nakakita pero mituo. Muna nga bulahan kita mga igsuon nga nakakita, nga wala ta nakakita pero mituo ta nga si Ginoong kang Ginoong Hesukristo Jesus. Muna nga sa may mga benefits no nga atong na kuanan no nga kita nga nituo mga igsuon no, hayahay atong kinabuhi, di ba? Nakabaton tag kalinaw, kalipay, gugma og alabaw sa tanan mga igsuon no, nakalikay ta sa kalaglagan dito sa impyerno. Muna mga igsuon nga preach the gospel og ngayon tagtabang sa balang Espiritu Santo no nga maikinabuhi nato ang pulong nga naa sa Biblia. Kay kung kita-kita lang mga igsuon no, di ta mabag-o, no. Salamat sa balang Espiritu Santo kay kanunay siya nagagiya kanato ngadto sa kamatuoran. Kay you know what, Jesus is, he can able to change us, no. Ang kanang tanan mga kuan nato, ang gusto lang sa Ginoo mga igsoon, mga kanang mo abide lang ta sa iyaha, no. Hallelujah. So Father, salamat kaayo Ginoo ning takna sa karon Lord God nga adlaw. Lord, salamat kaayo Ginoo nga imong pulong ma-preach sa laing-laing mga lugar, Lord God, nakasud, Lord God. Ug salamat kaayo, Father God, ug kung adto na may mga dagdag bawas, Lord, pasaylo ako, Father God. Ug salamat kaayo Ginoo nga imong pulong Ginoo, gamhanan mo bag-o ug mo makabaton ang mga katawhan nga ug kaluwasan. Nang salamat kaayo, Father God, nining tanan, Lord, dalaygon jud ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo Jesus. Amen. So, God bless igsoon.